Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na ninyo Dr. Rene Obra ug Atty. Elaine Batahan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Itago lang ko sa pangan nga Tess, 26 anyos, single ug may usa ka anak. Nagpuyo sa Ormoc City. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong mga gipamati, human ko makauyab og lain. Kay nagkabuwag man mi sa amahan sa akong anak. Aron yung sabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Marlene! Marlene, abli ko! Pagdali! Marlene! Abli ko, Len! Len! Pasudlad na yun ko. Kaya basing nasundan kong Mario. Ha? Uy, kaya naman day, uy. Di na sa tasasun sa inyo magsulti, please. Imnaon na ning tubig ko. Ano mong ka, uy. Pero yun na naman mo itsura. Tessa, bunog ni? Dili na ko, Mario, Len. Dili na ko niya. Ha? Giyon sa man ka niya nga mabdos man ka ka? Gikulata ko niya. Unsa? Ginuo ko. Magbuhag na mi. Magigbuhag na ko niya. Nawada na gid ko gugma niya, Marlene. Unsa? Tabangi ko nga makapalayo gikan dinilin. Sa laing lugar lang ko mga anak ning akong gimabdos aron dili ko matultulang Mario. Kaya wa siya gusto ning akong pagsabak. Kaya bago niya. Tinuyuan na ninyong duha? Sige. Tabangan ta ka sa imong gusto. Og hangtod na nga makapanganak ka. Hello, Day. Oh, kumusta naman ka? Kumusta akong kinugos ha? Dako na? 6 months na siya, Day. Makalingaw na kaayo, oy. Mahagwa na. Uy, gimingaw naman ng kusbata, uy. Ikaw diha, kumusta naman ka? Aw, nagpaalim sa samad sa kasing-kasing. Og, naibaw ka, Day? May gusto nga mo opera sa akong kasing-kasing. Ha? Masakit hindi ka kasing-kasing? May gusto manguyab na ko, oy, gaga. Sa badi ay, oy, siyan, kuyawan lang tani mo, oy. Abi ba na kong operahan ka kasing-kasing? Nakagamay para ba na ng imong anak o pa'y tuig? Day, isend na ko nimo sa messenger ang iyang picture, ha? Si Mark. Og, tabangay ko og himbis, kung okay ba siya, ha? So, ni okay na imong amiga na ako? Bisag supak pa siya, Mark. Doon kay nakagusto ko nimo og mahalti ka. Wa siya mahimo. Oh, mauni akong gusto sa babae. Palaban. Unom kabuwan gikan kong nanganak, nakakaplag ko og lalaki nga akong nagustuhan o gisalig ko niya ang tanan. Bisan pa man og usa siya ka single dad. Wa ko ka na igsapayan. Gisuwayan ko siya kung okay ba ang dagan sa among relasyon. Sa milabay nga 3 kabuwan, okay naman siya. Okay pa ang among relasyon. Apan, dihang mag-upat na mikabuwan, wa na siya klaro, ni minus-minus na ang iyang pagpakita nako. Unya, unsa? Tuan na lagi. Salig ka masad gudayon, uy. Wagit ka mo tagambayhana ka. Nya. Aw, lugwayan ko pa ang akong pagsabot, Day. Maglima naman unya mi kabuwan. Sa among mansari,
I-invite ko siya diri sa bahay. Sabuton ko siya nga muari bagyod. Nala, sige. Balita ilang unyo ako sa sunod nga mahitabo, ha? Alas 6 na sa gabi eh. Wa pagid si Mark mo anhi alang sa among 5th month sari. Mark nga man. Love man unta ka. Buo ko nimo ang tanan kong paghigugma o pagmahal. Kay dili ko gusto nga mapakyas pa ni higayon na. Pan nga man. Oh, si Mark. Siya ka itong nilabay. Ano ni Agi naman to siya? Asa man to siya paingon? Akong tiyatan kung asa siya. Ni-reply na. Di araman ko sa bay. Ha? Kung sinaaraw siya sa ilang bay. Kinsa man dito nilabay din eh. Iyang kag? Relasyon gani nga may pagpamakak na day, lisod na. Wa na nay ayo. Marlene. Anya, sa may magibuhat, imong gisukmatan. Dili kay sukmat raday. Ako gyud siyang gibuwagan. Ana! Mo day labing maayo nimong desisyon. Wa na sad gyud pakita si Mark nga akong gibuwagan. Wa gyud ito klaro tawhana. Aray. Ta nasab. Sakit na sad ang akong puson. Musugmat-sugmat raman ang pagsakit ani akong puson. Kani ato pagid ni diyang 2 ka buwan pa lang ni Mark. Aw, hinuon ang sunod ini. Dugo naman noon ko. Dysmenorrhea ra siguro ni. Unya, karon nanda ko dysmenorrheahon. Sukad nga kami ni Mark. Ay, sa mga di ay sakita. Napalit ko na ang diaper sa akin niya. Mangita na kung akong kasakyan pa doon pa uli. Uy! Tess! Oh, Tess! Ang barkada man ni Mark, si George. George! Saan pa ko ikaw lagi? Di guwapa mo nung kagsamot nga nagkabuwag mong Bro Mark, oy. Ha? Nahibaw di ay ka nga nagbuwag ni? Ano kung di may bawa, eh. Nga open naman ming Bro Mark sa among kinabuhi. Sa among relationships. Bawam gani ko nga, isang kamo pa. Sigam sila sa uyab niyang bayot. Ha? May uyab siyang bayot? Pagkahibaw na ako nga may uyab di ay nga bayot ang akong ex, nabalakan ako. Tungod ani akong gibati kung pagsigig sakit sa akong puson, nga nagtuo ko nga dysmenorrhea lang. Pero nahibong ko, nga bisag human ang akong menstruation, magsakit pa lang gihapon ang akong puson. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, magsigi karon og sakit ang akong puson, bisag human na ang akong menstruation. Og may record ko nga may UTI ko, sa daga pa ko. Posible ka nga nisugmat lang ang akong UTI? Ikaduhang pangutana, diyan kami pa sa akong ex, may uyab sa diay siyang bayot. 2 ka buwan may diyang nagsugod og sakit ang akong puson. May nakuha kang sakit ang akong ex sa uyab niyang bayot og natakdan ko? Ikatulong pangutana, nisuway ko og Google aning akong gibati kay wa pa sad lagi ko'y budget ikapa-check up og doktor.
Usa sa nakahatag nako og alarma kay ang nigawas posibleng gonorrhea ug makuha kini sa sexual intercourse. Posible ka nga na ako aning sakita? Ikaw pa to katapusang pangutana. Unsa may symptoms anang gonorrhea? Mutakod ba ni pinaagi sa mga gamit o laway? Kinaabaya ko'y baby, 5 na ni kabuan. Makasurvive pa ka ko ini? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Tess. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa, kini ang akong suliran. Aniya na sab ako si Dr. Rene Obra, makiguban kaninyo karong adlaw. Tungod lagi kay medical doctor ko, psychiatrist, drug addiction specialist, ako mutambag sa inyong mga problemang punto medical, punto behavioral, emotional, psychological, ug mga problema sa mga ginadiling drugas. Ang inyong mga legal ng mga problema, ato ni bathan ng mutambag nga na. Daghang pamaagi, mamili lang mo. Sa inyong pagpadala sa inyong mga sulat-suliran rin ka na mo. Pwede kanya padala sa mong email, suliran_612@yahoo.com or sa tong Facebook account, kini ang akong suliran, official writers page. O dali ba sa mong buhatan sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ding Dakbayan sa Subo. Okay, so atong balikan ng atong matatampo karong adlaw si Tess nga taga Ormoc City, punto medical. Ang problema ni Tess, unang pangutana ni Tess, ako lang din pa rin kamutan Tess ha. Unang pangutana ni Tess, nagsigi karon og sakit ang akong puson, bisan humana ang akong menstruation, ug may record ko nga may UTI ko sa dalaga pa ko. Posible ka ha nga nisugmat lang ang akong UTI? Kining magsakit, no, aning wa na mo aning magsakit ang nag-menstruate, gitawag niya na mo og dysmenorrhea. Ang kanang wala na mag-menstruate mo na gitawag og amenorrhea. Ang kanang UTI or urinary tract infection, although related na siya, pero murag lahi ra ang iyang kwan. Although infection ning UTI, kining UTI infection is will come and go, no? Pwede na mag-UTI ka karon, next year mag-UTI na sad ka. Ang kining magsakit ang imong puson kung magrigla ka, gitawag nato ng dysmenorrhea. Kini tungod ni siya sa among pagtuon sa kining natural chemical substance nga prostaglandin nga naa sa lining sa uterus muscles sa inyo nga mga babae, no? Ug kung daghan kay ning prostaglandin nga natural chemical ni siya, mo ni siya makasakit nagrigla nimo because this can cause muscle contraction sa diyang dapita sa imong uterine lining o sa mga blood vessels nga duol diha, ha? Uban pag mga hinungdan nga nung naa may gitawag na tuog kanang sakit sa pagrigla tungod ni siya sa naay mga fibroma diha, naay mga infection duol diha, no? Apil na ang urinary tract infection duol naman diha, naay mga polyp, naay tumor or naabay inflammatory disease dang dapita. So moingon ko nga although dili siya pariha nga sakit ang UTI o ang dysmenorrhea, pero tungod lagi kay naa ni siya both diha sa pelvic area, naman sa diha ang urinary bladder, kuan na siya murag yung related, no? But dili gyud ingog maoy hinungdan. Okay, usas mga hinungdan. Ikaduhang pangutana, diyan kami pa sa akong ex, may uyab sad siyang bayot, duha ka buwan ming nagsugod og sakit ang akong puson. Magsuka kahang nakuha ka nako ang sakit sa akong ex sa yang uyab nga bayot ug natakdan ko. Well, posible na siya test, no? Kay kini magong mga homosexuals, although dili tanan naman sa mga formal kayo, pero nay uban pod nga very liberated about sexual activities, no? Kini magong matakdan ka aning mga ingon ani, ang prevention ani is mo abstain ka og either vaginal, anal, oral nga sex contact. Pwede sa sakit anig taka-taka kag mahikap-hikap na sa imong mata, ilong, baba, na ay fluid sa imong baba, ay imong kamot nga infected. So mo na mga rason, no? So dili ta makaingon nga pero posible, no? Ay siguro magpa-laboratory exam gyud ka. Pasuta nga naabag na sexually transmitted disease, ikaw kung katong imong kawa naman kato, ex naman kato, no? Diya sa Ormoc na may daghang hospital diya, nasa USPA na po ilang Ormoc doctor sa hospital, daghang mga doktor diya, no? Na manglikoy mga
kulig diha nga nagi-practice dang dapita, no? Nga kauban ako sa medical school sa una. Ikatulong pangutana, nisuway ko og Google ni aning akong gibati kay wala pa sa lagi ko'y budget para ipa-check up sa doktor. Usa sa nakahatag nako og alarma kay ang nigawas posibleng gonorrhea o makuha nako sa sexual intercourse. Subli kaha nang sakita. Well, gonorrhea, syphilis, changroid, daghan pa mga sexually transmitted diseases nga makuha nimo pinaagi sa pagkihilawa sa usa ka tawo nga infected, or nagduda ka ato imong ex na si bayot nga uyab, tong bayot na sakit nga gonorrhea ba pananglitan o syphilis or sa pamangklase nga mga sexually transmitted diseases na napasada nimo. Akong balikon, ang mode of transmission ani is through vaginal, anal or oral sex. Pwede sa ni siya nga makahawa ka kung pataka ka o gunit-gunit dia sa imong mga mata ba ng litan, no? Posible sa kamatakdan pero rare na siya. Pinaka-common gyud di sexual contact, okay? Nya kining prolong medyo relationship lagi nimo sa usa ka tawo nga positibo, posible ka makuanan, matakdan, okay? Kaupat og katapusan nga pangutana. Ang unsa may symptoms anang gonorrhea, makatakod ba na? Mga ako na nang gitubag, no? Kay nabi ako'y baby, 5 na ka buwan, makasurvive ka siya. Well, kanang baby nimo ayo lang sa pud ipa-breastfeed, no? Samtang dili pa ka sure nga wag yung ka aning gonorrhea or sexually transmitted disease uban pang klase. Kay kining kining kagawa, pwede ni siya mapasa sa bata through breastfeeding. Although dili siya common, pero mahitabo ni siya. So kanang gonorrhea treatable na siya. Within 1 week or 10 days with proper antibiotic matambalan ra na siya. No? So ayaw lang kakuan nga pa. Ako nga advice mo nga sa pagkakaroon nga wa pa ka matambali, ayaw lang sa pagpa-DD sa imong bata. Matambalan ning gonorrhea pinaagi sa paghatag daghan mga tambal karon. Na intramuscular or injection nga ang antibiotic, no? Ceftriaxone, no? Amoxicillin, kay may common kayo, amoxicillin, penicillin, ampicillin, tetracycline or doxycycline. Mao ni mga tambal nga kuan, basta proper lang ang dosage. 100% ma-cured ng gonorrhea. Dili ni sa ingog incurable. Ang timailhan nga na kay gonorrhea is naay greenish or yellowish discharge diya sa imong kinatao. Mangutahan natin nga ka, Dok, matakdan ko gonorrhea o mag-CR ko sa public place, toilet. E sabi mo travel ta? Maabtan ka dasdan, mag-CR ka, rare na siya nga matakdan ka gonorrhea, ang lingkod ka diya sa bawol diya sa public toilet. Of course, sagaran yun sa mga public toilet, purya kuhan lang sa uban ng mga limpyo, sagaran yun di ma-maintain kayo. Kung ito, public gold, sa kinsalay mo gamit. Kaya ka hadlo ka matakdan ka gonorrhea or sexually transmitted disease diya sa public toilet, kaya ang kinimagong kagawa, di ni siya magdugay sa ere o sa mahanginan, dili ni siya madugay. So, dili ni siya posible nga mahibilin diya sa toilet nga lingkuranan. Pero just to be sure, limpyuhin lang po ng toilet bowl before ka mo gamit para nga nakay peace of mind. So kung balikon, magpa-laboratory exam ka test diya sa Ormoc City o kining sakit nga sexually transmitted disease, matambalan ra na sa pinagi sa paghatag og mga antibiotic akong balikon sa paghingalan, amoxicillin, penicillin, ampicillin, tetracycline o doxycycline. O pwede sa injection na ni siya og kanang mga bago karon mga tambal nga ceftriaxone, no? Kinahanglan mo konsulta kag doktor sa Ormoc. Alright, so hinaut nga nakasabot ka sa mga speaker ni Motes ug hinaut nga ngadto sa libuan, millions nga naminaw ni atong programa karon kini nga akong suliran nana sa kitay nakutlo nga pagtulunan karong adlaw. So once again, ako si Dr. Rene Obra with my partner Tony Bathan. Mapasalamat kayo me sa inyong makanunayong pagpaminaw sa among programa sa RMN. Nagpabilin kaming numero 1 stasyonan dinhi sa atong lugar. So from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio mo nationwide, tatak RMN, daghang salamat o hasta la vista! Mana so sa ka. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Angela. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, pagsubok. Huwag mong isiping ikaw lamang
ng ating Ama na siyang lumikha. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pala siyang kaagi karon? Maukining sa kababay nga taga Lucian Tabon Valier Moso Negros Oriental. Nga ito matatampo nagdasangan nga Angela. Dili lang una ka maka-eskwela high school, ha? Kay dili pa gyud namo kaya. Naapa kay mga manghod nga nag-eskwela pa. Pangita lang unang trabaho, nak. Asa man ko mangitag trabaho, mga bata pa man ko. Naamay nagpaguna dito sa kampo. Tahag 100 ang adlaw. To aman si Tiya bilin mo dito. Pagkuyog lang mo. Sige ma. Pila na ko kaadlaw nga nagtrabaho sa katupan. Sakit tas akong lawas, uy. Ma! Ni anak ko! Nak, maayo kay ni anak ka. Nagdako og yellow corn, ma. Ni asay kamay og kape. Salamat, nak, ha. Ay, nahibaw ko nga kapoy kay imong trabaho. Pero nakita gyud nako nga naningkamot ka. Tuod di ay nak, mas maayo pag mo adto kag Cebu, nak. Nangita magkauban imong tiya isip katabang. Sige ma. Kaya sa ka sa Cebu. Basta mauna to'y buhato ni Muday, ha? Kitang duha mo ikatabang din, eh. Okay, tiya. Ayaw ka bala ka, tiya. Magtarong ko sa kong trabaho. Maayo kun mao ka na. Basta kung naa kay mga pangutana, ingnalang ko. Sige, tiya. Salamat. O sana ko katuig na nagtrabaho din, eh. Gusto kong motiwas og eskwela. Akong inon si tiya nga mananghidbi sa among amo. Og maayo kani kay maayo ras ang tao ang among amo. Nahibaw kong dili ko niya balibaran. Congrats, anak. Nakagraduate ka na yun. Bisan og lisod kayo ng nag-working student ka, pero naningkamot yun ka. Kana tungod ninyo nga akong pamilya pa. Kamo ni mama ug ang akong mga manghud mo akong inspirasyon sa tanan akong paningkamot. Og nagpasalamat lang sa kus Ginoo kay wa gyud ko pasagdi. Unya, unsa na may plano ni mo ron, ha? Mga apply ko og lain trabaho pa. Maayo ka ni kay dali ra akong nakasod isip sales lady din sa mall. Ay, bago ka din miss, no? Kauban ta? Dili. Sa laing ko nga store nagtrabaho. Maasahan ako usahay sa laing nga branch. Unya, usahay. Alis ko diri nga branch. Mao ba? Angela, di ay akong pangan. Nice to meet you, Angela. Pwede makikamigan mo?
Unsa? Manguyab ka na ako? Abi na ko makikamigara ka. Nakagusto naman ko ni mo, Angela. Wab na ko'y chance ni mo. Sa tinuod lang, naamandong. Kaya nakagusto man sad ko ni mo. So, buot ni mo ipasabot nga. Kita na. O, dong. Kita na. Ha? May uyab ka na? O, ma. Pero, ayaw ka bala ka, ma. Dili ko magpakis o magpahilabot kung dili pa mi kasal. Dako sa kong pagsalig ni mo, nak. Tuod di ay, kanus aman ka mo uli din his negros. Maayo kinauli ka na din, Hiday. Nangita ba ako ni mo? Ha? Nga naman, Daisel? Naamagukoy kaila nga nangita mo at timan umubantay sa mga irok ba? Basing ganahan ka mo apply. Sige pa. Asa man na? Salamat kay imo kong giingnan ani nga trabaho, day, ha? Mas maayos sad nga ni ako sa Dumaguete nagtrabaho. Way sa payanday, oy. Excuse na, day. Pa? Nak, amo gidaan si mama ni mo din sa ospital. Unsa? Salamat kay niuli ka dayon, nak. Basta na may balita ni mama pa. Ay, kuan, may kidney stone kuno siya, nak. Ug kinalan nga, maoperahan kini. Kinuo ko. Pila may kinahanglan para sa pagpa-opera ni mama pa? Matod pa ni sa doktor, 30,000 kuno ang down payment, nak. Unsa? Kadakugod. Asa man itaw ko mangita ng kantidara pa, uy. Suway na lang og panghuwam sa imong amo, day. Wa naman gid kay laing kaduulan. Mamahala na lang yung kudong. Bahala og uwaw. Saon nga, ikaw mo kun mo maguwang. Sige lang. Ma-okay lang na sa mama ni mo. Sali lang. Salamat, Dong. Okay, sige. Wala problema, Angela. Diyo. 60,000 eh. Ha? 30,000 raman akong huwaman, sir. Dako ra kayo ni uy. Down payment raman ka ng 30,000. Ug ibaw ko nga nakidaghan nga biro nun. Tambal pa ni mama ni mo. Salamat, sir. Salamat kit kaayo. Ayaw ka bala ka. Hinahinayan kini na kong bayad, sir. Salamat kit kaayo. Ay, salamat in taon. Okay na gid taon si mama ni mo. Naoperahan na gid siya. Salamat kay sa pagpangitag paagi na ka. Way sa pa yan pa. Nahibaw ba, gid mo nga kamo nga akong pamilya nga akong priority. Og nalipay na lasag ko kay okay na gid si mama. Day, taod-taod naman kita nga manag-uyap. Di pa mo settle down? Dong, daghan pa kayo ko gastuhanan, uy. Daghan pa sad kayo ko pangandoy sa kinabuhi. Mahimo maghihapon ang nato ba? Magtinabangay lang ta. Sorry, Dong. Pero, pasensya lang yun una sa pagkakaroon. Wa mo ko'y mahimo. Magpaabot na lang ko. I'm so
Angela, nakoy i-offer ni mo aron maimpas ng imong 60,000 nga utang. Unsa man, sir? Gusto na ko nga maskwila ka og veterinary course. Unya, kung makagraduate ka na, ipadati ka sa Australia, dito sa akong pag-umangkon. O di ko gusto nga mag-uyab-uyab ka. Gusto na ko nga mo-focus ka sa iyong pag-eskwela aron makauman ka yun. Sorry, sir, pero gusto man ko ako magmaestra. Ako lagi ang magbuot kung sa kurso ni mo. Kung mauna, sir. Sorry. Pero dili ko makahimo, ana. Oh. Mangita na kong paagi nga makabayad ko nimo. Bahalag mo kayod kung maayo, sir. Nahumanag ko sa akong trabaho. Ari kasi sa kutiyan. Sir, sakit kayo akong tiyan, sir. Dali. Dito kayo sa ospital. Pa? Nak, ay, salamat sa Ginoo kay nagkamatngon ka nagbuot. Nagmata ka na. Naon sa dek ko pa. May appendicitis ka, nak. Og operahanan ka. Unsa? Ayaw na ka-stress pag una-una, anak. Ako may mangita upagi. Ang importante nga, safe ka. Salamat, Tom. Hinay lang uling ko da. Hinay lang. Salamat kayo, Tong, ha. Mag-unsa na lang ko kung wa pa ka. Ayaw kabala ka, day. Dili giti kabihaan. Magpaabot ko kung kanus aka andam. Andam na ko, Tong. Og sigurado na kayo ko nimo. Oh. Ha? So, musugot na ka, day, nga magpakasal ta? O, Tong. Inikaayo na ako. Gusto na ako nga magpakasal na ta. Yes! Isip mo'y litong-lito sa mga panahon ang iyong mundong ginagalawan. Bilip kayo ko sa kumbana. Kay bisan og dugay siyang nagpaabot og sa kadaghan nga mga pagsuway nga niagi sa akong kinabuhi. Wa gyud ko niya pasagdi. Dini na lang kutob og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN. Mao kito mga ikalang kaagi ni Angela nga taga Luchan, Tabun, Vallehermoso, Negros Oriental. Uban sa awit ngayong pangayo, awit nga nagulahan, pagsubok. Pagkabigo